Sayod ka na kinahanglan kamo ining mga butang. Oh. Diba? Sa giyon ni Jesus Christ sa Mark, easy na pagpangita sa kwarta, pero lisod ang pagpangita sa kingdom. Muna giyon niya sa dato, kung gusto gyud ka nga makabaton o kinabuhi walay katapusan, ibaligya o ihatag nato sa mga tapos. Because no, Jesus na sayod usay kasing-kasing ani. Kung imong padayon pagbasa in verse 35 sa atong gibasa 26 man siguro na sa Mark, ang kaning dato nilakaw nga masulubon usa nga verse na 27 I think Mark 10 kana tong gibasa kanina Mark 10:27 man siguro 28 basta na diya nasa nakadungog kining dato masulubon siya nagsugo siya. Sige atong basahon kani Mark 10 gibasa na to kanina 23 24 25 26 27 diya sige Leo. Mark 10:23, milingi si Jesus sa iya mga tinunan ug mingon kanila, lisod kayod alang sa mga dato ang pagsulod sa gingarihan sa Dios. Ano sa nga asitanche o dato. Kaning giingon dire kaning dato nga gyud-una easy ba? Mas easy pagpaninguha og mga butang lisod ang pagsunod sa gingarihan sa Dios. Muna ang buot pasabot ni Jesus Christ. Don't get me wrong, ang kwarta dili dautan timan ini. Money is good, but the love, diba? Ang kwarta maayo, pero kung ang gugma na sa bandi, kuna'y dautan. Kaya ang sugo sa Diyos, love God above man. Kaya padayon na, 24. Nakurat ang mga tinunan sa pagkabati nila ni apan padayon si Jesus sa pagsulti. Mga anak, lisod kayon ang pagsulod sa gingarian sa Dios. 25. Masayon pa sa usa ka pamilyo ang paglusot sa lungag sa dagom kaysa pagsulod sa usa ka dato ngadto sa gingarian sa Dios. 26. Naibulong pag-ayo niini ang mga tinunan ug nangutana sila kang Jesus. Kung mao kana, kinsa ra man di ay maluwas. 27. Mitanaw si Jesus kanila og mitubag. Dili kini mahimo sa tawo apan mahimo sa Dios kay ang tanan mahimo gayud sa Dios. Sige, 28. Unya misulti si Pedro. Nasayod ka nga ang gibiyaan namo ang tanan ug misunod kami kanimo. Grabe no? Sige. 29. Og mingon si Jesus kanila, sultihan ko kamo nga ang mubiya sa iyang panimalay o mga igsuon o inahan o amahan o mga anak o mga uma tungod kanako ug tungod sa maayong balita makadawat og labi pang daghan niining kinabuhi. Amen. Promise good day, no? So kung naman day, kani, sabtan gid ni. Bisa lang pamilya mo babag, pero panahon gani sa buluhaton sa Dios, muni ang una-una sa mga apostoles. No? Because thinking na nasayod sila ng provider labaw sa tanan ng Dios. Munang